Ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ang paghalata kang Maria na atong inahan, sa kasing-kasing itanom ta hangtod sa atong katapusan, kay siya ang magalipay sa tawo nga may kasakit sa oras nga ikamatay, mudangat ang tanan sa langit. Sa oras nga ikamatay, mudangat ang tanan sa langit. Tungod sa timaan sa tapos sa among mga kaaway, bawion mo kami, Ginoong Diyos namo, sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Mituo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Mituo ako sa iyang Anak nga bugtong, si Kristo, Ginoo nato. Gipanampon siya sa lalang sa Espiritu Santo, natawo gikan ni Maria nga ulan. Nagantos sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay, gilubong. Miadto sa nangamatay, sa katulo ka adlaw nabanhaw siya. Misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Mituo ako sa Espiritu Santo, Santo sa Katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Sayloa kami sa among mga sala, ingon nga magsaylo kami sa nakasala kanamo. Dili kami tugyan sa paglain, luwalos kami sa kalautan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo, si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa kamatayon. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa kamatayon. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa kamatayon. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigan, walay katapusan. Ihalad nato ang mga misteryo sa kasakit. Ipahinungod nato ang pagdayeg pasalamat sa atong Ginoo sa mga grasya ug panalangin nga iyang gibubo dinhi kanato sa atong tibuok pamilya. Ug atong pangayoon kaniya ang dugang madagayaon nga grasya ug panalangin nga maglingkawas kanato sa atong mga kalisod, magpanalipod kanato batok sa mga kadautan, batok sa mga katalagman, batok sa COVID-19. Iya kitang hatagan og mga maayong panglawas, panalipdan kita niya batok sa mga dautan. Pun-an niya og dugangan pa niya ang madagayaon nga grasya ug panalangin dinhi kanato. Ihatag niya ang mga maayong panglawas, maayong panghunahuna, kabaskog, kapiskay, kadasig. Labi na diha sa atong pagpangalagad sa iyang kapilya sa Inahan sa Kanunayng Panabang sa simbahan ni Señor Santo Niño. Ubanan unta kita niya kanunay, dili ta niya pasagdan. Ato kining ihalad sa ngalan ni Hesus Kristo, buhi ug hari sa kanunay uban kanato, uban sa panabang sa pangaliya sa atong mahal nga inahan Birhen Maria, sa atong santos nga amahan Señor San Jose, uban sa atong patron Señor Santo Niño, sa atong mga santos nga debosyon, tabangi mi ninyo, San Judas Tadeo, San Miguel Arcangel, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Juan Baptiste de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Mateo, San Agustin, San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres. Uban sa tanang mga angheles, mga santos, ug mga kalag tanan sa langit, tabangi mi ninyo, maluoy mo namo, iampo ninyo kami. Ang unang misteryo sa kasakit. Ang pag-ampo sa atong Ginoo sa tanaman sa Getsemane. Ama namo na sa langit, baladaygon imong ngalan, maabot kanamo imong gingharian, matuman pagbuot dinhi sa yuta mahin sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, luwasa kami sa kalautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Ilhaan ka sa mga babaeng tanan, ilhaan ang bunga sa tiyan ni Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Ilhaan ka sa mga babaeng tanan, ilhaan ang bunga sa tiyan ni Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan ni Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan ni Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan ni Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan ni Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan ni Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan ni Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan ni Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan ni Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Mahimong sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dalha ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong kinahanglan kaayo sa imong kaluoy panabang. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit. Ang paggaid ug paghampak sa atong Jesus. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta mahimong sa langit. Kalanon sa adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa kasala kanamo, ug dili kami tugyan sa panulay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Maria, Ina sa Diyos, ampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Wala na sa Diyos iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Wala na sa Diyos iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Wala na sa Diyos iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Wala na sa Diyos iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Biyaya ng sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya, Santa Maria. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Kamo sa higaan sa biyakon sa katuigan na walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalay sa impyerno. Dala ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Labi na katong nagkinahanglan kaayo sa imong kalawig pa. Ang ikatulong misteryo sa kasakit, ang pagkurong-kurong sa atong Ginoo sa kurong-kurong nga tinuod. Amahan nga sa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot kanamo ang gingharian, matuman ang pagbuot dinhi sa yuta man sa langit. Ang Tanan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa panulay, luwasa kami sa kalautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dala ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Labi na katong nagkinahanglan kaayo sa kaluoy panabang. Adlaw ka Maria, ang pagday kantahon ta uban sa Arkanghel Gabriel, abi maghimaya ka, inahan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi, O luwasa sa kadautan sa sala. Higpit man ang imong gugma kang Jesus nga Diyos ta. Ug tudloi ang katawhan sa katamis ning gugma. Inahan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi, O luwasa sa kadautan sa sala. Ay ikaupat na misteryo sa kasakit, ang pagpasan sa krus sa atong Ginoo. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mahimong sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, pasayloa kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, dili mo kami itugyan sa panalangin, kundi luwasa kami sa kalautan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami nga nagkasala, karon ug sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami nga nagkasala, karon ug sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami nga nagkasala, karon ug sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami nga nagkasala, karon ug sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami nga nagkasala, karon ug sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami nga nagkasala, karon ug sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami nga nagkasala, karon ug sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami nga nagkasala, karon ug sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami nga nagkasala, karon ug sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Maria, Santa Maria, Inahin ka sa Diyos, igampo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayan. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Sinundan ka ng sige ako, sinakatingan mo na katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dala ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong kinahanglan kaayo sa kaluoy panabang. Ang ikalimang misteryo sa kasakit, ang paglansang ug pagkamatay sa krus sa atong Ginoo. Amahan namo nga manaa ka sa langit, pagdaygon imong ngalan, mabot kanang gingarian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Kalan namo sa taga-adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa panulay, luwasa kami sa kadawatan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dala ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy panabang. Natapos na ang mga misteryo nga gihalad ug gidayeg kanimo, Senyora, sa hukom maoy dawata, bisan masalaypon kami ania. Walay laing sangpito ning kinabuhi, ikaw ra gayud, Rayna nga putli, minauton ta imong kaluy-an, karon ug hangtod-hangtod sa gihapon. Walay laing sangpito ning kinabuhi, ikaw ra gayud, Rayna nga. Hangtod hangtod sa gihapon. Maghimaya ka, Rayna, Inahan sa kaluoy, kinabuhi ug kinatamis, ikaw ang gilauman namo. Maghimaya ka, nagasangpit kami kanimo nga mga ilinginlang anak ni Eva. Nagapangupaw kami, nagasubong ug nagahilak, niining walog sa maluhaan. Dana among magalambo, ilingin mo kanamo kanang imong mga mata nga maluluyon. Ug tapos sa among kinabuhi dinhi, pakita kanamo ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Uma, ug maluluyon, ug matamis nga Birhen Maria. Iyang pangisantay sa Diyos. Aron mahimo kaming takos sa mga saad ni Kristo. Litanya sa mga garing Ginoo. Kaluoyi kami, Kristo. kaluoyi kami, Ginoo. Kaluoyi kami, Kristo. Dungga kami, Kristo. Pamatiya kami, Diyos amang sa langit. Kaluoyi kami, Diyos Anak ng Diyos kalibutan. Kaluoyi kami, Diyos Espiritu Santo. Kaluoyi kami, Santa Trinidad Diyos Nosa. Kaluoyi kami, Santa Maria. Igaampo mo kami, Santa Inahan sa Diyos. Igaampo mo kami, Santa nga Birhen sa mga Birhen. Igaampo mo kami, Inahan ni Kristo. Igaampo mo kami, Inahan sa grasya sa Diyos. Igaampo mo kami, Inahan ni Putli. Igaampo mo kami, Inahan nga walay lagpit. Igaampo mo kami, Inahan nga sa lawalang buli. Igaampo mo kami, Inahan nga dutan. Igaampo mo kami, Inahan nga tapos daygon. Igaampo mo kami, Inahan sa kanunayang panabang. Igaampo mo kami, Inahan sa buhat. Igaampo mo kami, Inahan sa maluluwas. Igaampo mo kami, Inahan sa manunubos. Igaampo mo kami, Biren sa kalang walayingan. Igaampo mo kami, Biren kitawad namo. Igaampo mo kami, Biren kasagrigalang gawit namo. Igaampo mo kami, Biren nga gumhalan. Igaampo mo kami, Biren nga maluluyon. Igaampo mo kami, Biren nga matuhon. Igaampo mo kami, Sa sa katarungan. Igaampo mo kami, Guranan sa kinadman. Igaampo mo kami, Inundan sa kalipay. Igaampo mo kami, Kali sa espirituhanon. Igaampo mo kami, Kali sa kadungganan. Igaampo mo kami, Ulong kali sa paghalad. Igaampo mo kami, Rusang dili matukid. Igaampo mo kami, Ang tawan ni David. Igaampo mo kami, Ang tawan nga gari. Igaampo mo kami, Balay nga bulawan. Igaampo mo kami, Arka sa kasabutan. Igaampo mo kami, Tamaan sa langit. Igaampo mo kami, Tuon sa kabuntagon. Igaampo mo kami, Layuan sa mga sakiton. Igaampo mo kami, Kalampanan sa mga makasasada. Igaampo mo kami, Maglipay sa mga nagsubo. Igaampo mo kami, Inabang sa mga Kristiyanos. Igaampo mo kami, Rayna sa mga Hides. Igaampo mo kami, Rayna sa mga Patriarka. Igaampo mo kami, Rayna sa mga Propeta. Igaampo mo kami, Rayna sa mga Apostoles. Igaampo mo kami, Rayna sa mga Martires. Igaampo mo kami, Rayna sa mga Confessores. Igaampo mo kami, Rayna sa mga Birhen. Igaampo mo kami, Rayna sa mga Santos. Igaampo mo kami, Rayna gipanangkon walay sa mga pagulundon. Igaampo mo kami, Rayna gipanangkon sa langit. Igaampo mo kami, Rayna sa Santos Yamot ni Rosario. Igaampo mo kami, Rayna sa pamilya. Igaampo mo kami, Rayna sa kalinaw. Igaampo mo kami. Pwede sa Diyos, huwag kang sumasaras kalibutan. Pasayloa kami, Ginoo, kay ako nakasala. Pwede sa Diyos, huwag kang sumasaras kalibutan. Dungga kami, Ginoo, ingon nga mga anak sa Dios. Kordero sa Diyos, huwag kang sumasaras kalibutan. Kaluoyi kami, Ginoo. Iyan po kami santa inang sa Diyos. Aron mahimo kaming takos sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. O Diyos, kansang anak, kabugtong namatay, namanaw pag-usab. Nagadangat alang kanamo sa mga ganti sa tunay kinabuhi. Pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw. Lagi sa mga misteryo dinhi Santos Iyamot de Rosario, sa mahal nga Birhen Maria, nagmaawat namong madawat ang ilang ginasaad. Tungod sa Maong Hesus Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo sa panalipod. Sa ngalan sa Amahan, Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Hesus, naghangyo ako kanimo sa pagpanalipod sa akong pamilya, sa tibuok namong pamilya, sa mga Ladyon, Manico, Makatan, Sumalco, Mejorada, Maala, Kwarismas, Ducor, sa tibuok namong pamilya ni Jeremias, uban sa among mga anak, si Jeremy Kier, G. Martin, John Higgins, June Kairos, Julian Kyle, ug Jude Kyle. Gikan sa mga kasakitan, gikan sa tanang mga sakit, ug gikan sa mga katalagman ug aksidente. Kung may usa man kanamo ang gitunglo, gidaot, gipanghimaraot, akong ideklara kining maong mga tunglo, pagpangdaot. Pagpangimara, dili mo epekto, mawad-an ang bili, sa ngalan ni Hesukristo. Kung adunay si bisan kinsa daotang espiritu nagipadala batok kanamo, gimanduan ko kamo sa pagbiya kanamo sa ngalan ni Hesukristo, ug ipadala ko kamo ngadto kang Hesus aron siya mopahamtang kaninyo subay sa iyang kabubut-on. Karon, Ginoo, naghangyo ko kanimo nga ipadala mo ang imong balaang mga anghel sa pagbantay, pagpanalikod kanamong tanan. Amen. Ginoong Hesus, pugasi ako pinaagi sa imong bililong dugo, sukad sa tungod sa akong buhok hangtod sa lapalapa sa akong mga. Hinluoy ako, Ginoo, gikan sa tanang epekto o hinungdan sa akong mga sala. Kuhaa gikan kanako ang tanang sakit sa kalag ug lawas nga tinubdan sa akong mga sala. Diyos, among Amahan, sa ngalan ni Jesus, sa gahom sa Espiritu Santo, padagayday ang imong makaanim nga gugma sukad sa akong kasing-kasing gunahuna hangtod sa akong mga pagbati, igpabati sa tibuok kong lawas. Puna ko sa imong kahayag, kalipay, kadaig, pagigugma, kusog, kapiskay sa espiritu, kalag ug lawas, pauswag, kalampusan, paluwas, diri kanako ang imong mga gasa ug karisma, aron ako makakita sa imong mga panan-aw ug makadungog sa imong mga pagdaig. Itanom sa akong kasing-kasing ang imong pulong diha sa Biblia, diha sa kinabuhi ni Hesukristo, ug diha sa pagsaksi sa imong simbahan, Ginoo, nga ako mahimong imong sandurot nga higala. Ayaw pakyasa nga akong mapag-ampo. Isalig ug ihalad ko kanimo ang tibuok kong kaugalingon, ug tanan kong mga kaptangan ug katigayunan, ug ang tanan kong binuhatan, pinaagi sa putling kasing-kasing ni Maria Santissima, ug diha sa Santos Iyamot na kasing-kasing ni Jesus, aron ako magsaksi alang sa imong mahimayaong gugma. Ayuha ang tanan kong kalakian ug sakit. Ibugo ang imong mga panalangin ug ayaw pakyasa ang pagtubag sa akong mga panginahanglan. Amen. Salamat, Ginoong Dios, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo, kay masaligon akong nagtuo nga ako nang naangkon ang akong ipangayo nga kaaliman, pang-espirituhanon, pangkalagnon, ug panglawasnon, ingon man ang kaaliman sa pang-ekonomiya, ug ang tubag o kasulbaran sa akong mga suliran. Angayan gayud ikaw sa akong pagdayeg ug paghimaya. Amen. Ikaw ang Diyos, nagdayeg kami kanimo. Ikaw ang Ginoo, nagsangyaw kami kanimo. Ikaw ang walay katapusang Amahan, ang tanang kabuhatan nagsimba kanimo. Ang tanang mga kerubin ug mga serafines nag-awit sa walay hunong nga pagdayeg: "Santo, Santo, Santos, Ginoo, Dios sa gahom ug himaya, langit ug yuta napuno sa imong himaya." Ang mahimayaong panag-uban sa mga apostoles nagdayeg kanimo. Ang halangdon nga panagsandurot sa mga propeta nagdayeg kanimo. Ang nagsuot sa maputing tag-as nga sapot sa mga martyrs nagdayeg kanimo. Tibuok kalibutan, ang Santa Iglesia nagsangyaw kanimo. Amahan sa katingalahan ug walay gapos, imong tinuod ug bugtong nga Anak. Takos sa tanang pagsimba, ug ang Balaang Espiritu tigpataliwala og iya. Ikaw, Kristo, ang hari sa himaya, ang walay kinutubang anak sa Amahan, sa dihang nahimo kang tawo, aron paghatag kanamo og kagawasan. Wala nimo tamaya ang kabuangkan sa Birhen. Imong gibuntog ang kalala sa kamatayon, ug giablihan ang gingharian sa langit sa tanang mga matuohon. Naglingkod ka sa tuong kamot sa Amahan sa himaya. Nagtuo kami nga ikaw balik pag-usab aron paghukom kanamo. Alina, Ginoo, ug tabangi ang imong katawhan nga gipalit mo sa presyo sa imong kaugalingong bililong dugo. Ug dad-a kami uban sa imong nga santos ngadto sa walay katapusang himaya. Amen. Amen. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa mga panlimbong pagsulay sa yawa. Mapaugsanon kaming naghangyo kanimo, o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, na pinaagi sa gahom sa Dios, imong ibanlod sa impyerno sa Satanas, uban sa iyang daotang mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan, aron pagbukan sa among mga kalag. Amen. Ihalad nato sa kalma namo, sa pangigmay ka Maria sa kay maisahan, pahinungod nato kang Señor Santo Niño, ang Batang Hesus, ang Dios nato sa kaluoy nga nagpakamatay sa krus. Na sa kanunay maaniya siya maguban kanato, ihatag niya iyang dakong kaluoy alang kanato sa atong tibuok pamilya nga kalingkawason kita niya sa atong mga kalisod. Ibubo niya ang daghang madagayan nga grasya ug panalangin, ug ubanan kita niya kanunay diha sa atong pagpangalagad diha sa iyang kapilya sa inahan sa kanunay panabang sa simbahan ni Señor Santo Niño, uban sa balaan nga banay ni Jesus, Maria ug Jose, ug sa balaan nga Santisima Trinidad, ang Dios Amahan, Anak, Espiritu Santo, nga sa kanunay maaniya siya mag-uban kanato, magpabilin dinhi kanato, magpataliwala ug magbubo kanato sa daghang madagayaon nga mga grasya ug panalangin. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Moabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang karon sa tagan kanamo, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon pasaylo kami sa nagsala kanamo, dili kami tugyan sa paglain, alas kami sa dautan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa nga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Kaya sa simbahan karon sa gihapon sa mga kailan Katuigan walay katapusan. Ihalad nato sa kalma namo, sa pamaghimay ka Maria sa kay maisamahan, ipahinungod nato sa atong mga santos nga debosyon. Aron tabangan ta nila, dad-on nila ang atong mga pangamuyo ngadto sa Labing Makagagahom nga Dios. Tabangi mi ninyo San Judas Tadeo, San Miguel Arcangel, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Juan Baptist de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Mateo, San Agustin, San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, mga angheles, mga santos, mga kalag tanan sa langit, tabangi mi ninyo, maluoy mo namo, iampo ninyo kami. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang namo sa matag-adlaw, ihatag kanamo karon adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon pasaylo kami sa nagsala kanamo, dili kami tugyan sa paglain, alas kami sa dautan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa mga katigan, walay katapusan. Ihalad nato sa kalma namo, tulo ka maghimaya ka Maria sa kay maisamahan. Pahinungod nato sa atong mahal nga Birhen Maria, atong inahan sa kanunayng panabang, Birhen sa Kuta, Birhen sa Lourdes, Birhen sa Immaculada Concepcion, Birhen sa Fatima, Birhen sa Santos Iyamot nga Rosario, Birhen sa Medalya Milagrosa, Birhen aming inahan makatulong dalaygon, Reyna ug Mandaw sa Schoenstatt, Birhen sa Simala, Birhen sa Dolorosa, Birhen sa De La Paz, Birhen sa Candelaria, Birhen sa Regla, Birhen sa Mediatrix. Mahal nga Birhen Maria, ayaw kami pasagdi, maluoy kanamo, tabangi kami, inahan sa Dios. Maluoy ka namo, iampo mo kami. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa Ang langit. talan namo sa matagandaya at kanamo kardaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagpasaylo kami sa mga sala kanamo, dili kami hugyan sa panulay, luwalos kami sa datan. Maghimay ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sa simbahan ng siyapon sa mga pigay mga katapusan. Ihala nato sa kama namo, sa kamagimay ka, Maria, sa kahimay sa mga pahinungod nato, alang sa mga tawo nga nagpatabang og ampo nato, labi na ni Yunilito Nauha, ni Ma'am Elne Di Fiesta, ni Bibi Hermia Arcaina, sa tanang mga tawo nga nagpatabang ug nagpaampo sa nagpatabang sila namong Ginoo. Tabangi sila, kaluy sila, Ginoo. Amo sa mga giapil sa pagpasalamat ang mga tawo nga nagpaambit o nag-share sa ilang mga grasya dinhi kanamo, labi na si Julie Tuladjon, si Marites Mirada ug sa tibok niyang pamilya, si Crispa Maalam ug ang tibok niyang pamilya, si Janet Barismag ang tibok niyang pamilya, sa tibok namong pamilya sa mga Ladyon, Wanico, Pakatan, Sumalpong, Mejorada, Maalam, Quaresma, Dupor, panalangini kami, Ginoo, sa kanunay ubani kami, giyahi, tutuli ug panalangini, panalipdi kami bakok sa mga katalagman, labi na sa COVID-19, panalipdi ang tibuok kalibutan, ibalik ug alima ang tibuok nga kalibutan, Ginoo, sa sakit nga COVID-19. Maluoy ka, Ginoo, tabangi kami, kaluy kami. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang talan sa matagandaya at kanamo kardaw, pasayloa kami sa mga sala. Ingon nagpasaylo kami sa mga sala kanamo, dili kami hugyan sa panulay, luwalos kami sa datan. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sa simbahan ng siyapon sa mga pigay mga katapusan. Ihala nato sa kama namo, sa kamagimay ka, Maria, sa kahimay samahan, pahinungod nato alang sa tanang mga kalag sa purgatorio, sa mga kalag nga wala na naghandom kanila. Ilabi na gyud alang sa kalag ni Juanito, Elena, Ramona, Fortunato, Lolita, Lucino, Petronio, Alejandra, Artemio, Milanio, Pastor, Catalina, Angel Valerie, Crescencia, Rogelia, Miguela, Roman, Harito, Alberto, Virgilio, Herodina, Agustin, Permitiba, Eusebio, Protasio, Josepa, Jose, Francisco, Bautista, Ricardo, Felix, Virginia, Nori, J. Aludia, Agustin, Arceli, Junicia, Brother Benildo Feliciano, Rogelio, Donata, Edith, Erenio, Anita, Norma, Jesus Dosado, sa mga kalag nga nabiktima sa COVID-19, ingon man sa mga kalag nga naghimo kanamo kaayuhan sa buhi pa sila dinhi sa kalibutan. Pahulay nga dayon ihatag mo kanila, o Ginoo. Babae, pagpapala mo langit ang langit sa kanturan mo. Mga kalag nga tanan sa langit, maluoy mo namo, tabangi mi ninyo, iampo sab ninyo kami. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang tanan sa matagandaya at kanamo kardaw, pasayloa kami sa mga sala. Ingon nagpasaylo kami sa nakasala kanamo, dili kami hugyan sa panulay, luwalos kami sa datan. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon siyapon sa mga tigang mga katapusan. Ang mga kalag sa tanan nga matuohon nga nangamatay, kahatagan unta og pahulay nga dayon sa Dios nga maluluy-on. Amen. Maghimaya ka, Maria, anak sa Dios nga Amahan. Maghimaya ka, Maria, inahan sa Dios nga Anak. Maghimaya ka, Maria, esposa sa Espiritu Santo. Dios nun nga puloy-anan sa mahal nga Trinidad. Amen. Santo Dios, Santo Fuerte, Santo Immortal, luwasa kami, Ginoo, sa makadautan nga tanan. Santo Dios, Santo Fuerte, Santo Immortal, luwasa kami, Ginoo, sa makadautan nga tanan. Santo Dios, Santo Fuerte, Santo Immortal, luwasa kami, Ginoo, sa makadautan nga tanan. Diyos ko, akong Diyos, gikan sa pagpanagbanag ko nagalagad sa iyong ngalan. Alleluia, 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 Amen, Jesus. Tungod sa timaan sa krus sa among mga kaaway, bawian mo kami ng Diyos namo, sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Nagkahiusa kita karon sa Birhen, Nuestra Señora del Triunfo. Mahal nga Birhen sa kuta, kami tabangi panalipdi, ning paghandurang sa usa ka nabag-o nga simbahan, kan sakto mo mao gayud ang pagbalaan. Nagkahiusa kita ning higayuna.